Kini ang Atraka Balita 943. Curfew ordinance sa dakbayan sa Tanhay ang nausab kini sumala pa ni Tanay City Councilor re-electionist Tikboy Salma. Ning baguhay lang gibot yang ni Konsyal Tikboy Salma nga ang oras karon sa curfew sa syudad sa Tanhay ang magsugod na kini alas 12 ang tagna sa tungang gabi hangtod alas 4 ang tagna sa kabuntagon. Kay dumduman nga kaniadto ang curfew hour sa syudad sa Tanhay magsugod kini alas 11 ang tagna sa gabi hangtod alas 4 sa buntag. Sa isay usab ni Konsyal Tikboy Salma nga tungod na usab ni ining nagsugod na usab kun magsugod na ang Misa de Gallo sa Simbahang Katoliko nga alas 4 ang tagna sa buntag. Ani ang pamayag ni Konsyal Tikboy Salma. Nausog to ang atong curfew kay murag sayo ra magug kayo tong alas 9. Unya nausog to nga alas 11 hangtod alas 4 kay kanibong alas 4 god ning gitawag og nanong gito simbang gabi kanang misa de Gallo nya mga tawo ana mangmata naman kay musimba man gyud munang gipatas ang tok oras imong alas 12 dayon hangtod sa alas 4. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanhay City Councilor re-electionist Konsihal Tikboy Salma ang ninabi kini sa Atraka Balita 943 News Team Eksklusibo. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.